Exodo 12. Ang Ginoo miingon kang Moises o kang Aaron dito sa Ehipto. Kining bulana mao ang unang bulan sa tuig alang kaninyo. Ipahibalo sa tibuok pundok sa Israel nga sa ikanapulong adlaw niining bulana kinahanglan nga ang matag pangulo sa panimalay magpili og nating karniro o nating kanding alang sa iyang pamilya. Usa ka mananap matag panimalay. Kung gamay ra kaayo ang pamilya o dili makahurot pagkaon sa usa ka mananap, tabangan kini pagkaon sa duha ka panimalay nga managsilingan, sumala sa gidaghanon sa namuyo sa matag panimalay. Bahin-bahin na ang mananap sumala sa makaon sa matag tao. Makapili ka mo karniro o kanding apan kinahanglan nga wala kini tatsa. Laki kini ug usa ka tuig ang kagulangon. Andama kini hangtod sa ika 14 ka adlaw sa bulan nga maoy panahon nga ang tibuok Israel mag-ihaw mga mananap pagkagabii. Unya, magkuha silang dugo ug ipahi diha sa duha ka haligi sa pultahan ug sa ibabaw sa pultahan sa mga balay diin kanon ang mga mananap. Niadtong gabiun na aslon ang mananap ug kanon uban sa pan nga walay patubo ug sa mga utanon nga pait. Ayaw pagkaon sa bisan unsa niini nga hilaw o sinabaw. Asla gayud ang tibuok mananap apan sa ulo, sa tiil o sa mga sulod sa ginhawaan niini. Kan-an ninyo kini ug ayaw pabuntagi bisag jutay niini. Kung may masalin, sunuga kini. Inigkaon ninyo niini kinahanglan nga magbakos kamo. Magsulob sa inyong sandalyas ug magkupot sa inyong sungkod ug dalian ninyo pagkaon. Mao kini ang kasaulugan sa pagsaylo sa Ginoo. Nianang gabi una, suruyon ko ang Ehipto ug pamatyon ang tanang panganay anak sa tao ug sa mananap. Silutan ko ang tanang Diyos sa Ehipto. Ako ang Ginoo, ang dugo maoy ilhanan sa mga balay nga inyong gipuy-an. Inigkakita ko sa dugo, sayluan ko kamo ug walay kadaot nga moabot kaninyo. Inigkastigo ko sa Ehipto. Kining adlaw mahimong halandumon alang kaninyo. Sa ulugan ninyo kini o sa tanan ninyong kaliwatan aron pagpasidungog sa Ginoo. Himuon kini ingon nga tulumanon sa tanang panahon. Sulod sa 7 ka adlaw pan nga walay patubo ang inyong kanon. Sa unang adlaw kuhaan ninyo ang tanang patubo sa pan nga naa sa inyong mga balay, kay kun may mukaon og pan nga may patubo sa bisan unsang adlaw, gikan sa una hangtod sa ikapitong adlaw, dili na siya isipon nga sakop sa akong katawhan. Sa usa sa mga ikapitong adlaw, pagtigom kamo aron pagsimba kanako, dili kamo magtrabaho ni anang mga adlaw, apan makahimo kamo paghikay o pagkaon alang sa tanan. Himuan ninyo kining kasaulugan sa pan nga walay patubo, kay niining adlaw gipagawas ko kamo sa Ehipto. Sa uluga ninyo o sa tanan ninyong kaliwatan kining adlaw, ingon nga tulumanon sa tanang panahon. Gikan sa gabii sa ika-14 ka adlaw sa unang bulan hangtod sa gabii sa ika-21 ka adlaw, kinahanglan pan nga walay patubo ang inyong kanon. Kinahanglan nga walay patubo diha sa inyong mga balay sulod sa 7 ka adlaw, kay kun may mukaon sa pan nga may patubo,
lumad man siya o langyaw, hihinginlan siya gikan sa katawhan sa Israel. Ayaw gayoy kamo pagkaon sa pan nga may patubo. Gipatawag ni Moises ang tanang kadagpuan sa Israel o giingnan niya, pangita kamog nating karnero o kanding alang sa inyong mga panimalay ug ihawa kini aron pagsaulog sa pagsaylo. Pagkuhag sanga sa isopo ug ituslog kini sa dugo nga anaa sa planggana ug paghiri ang duha ka haligi sa pultahan ug ang babag ibabaw sa pultahan. Ayaw kamo panggawa sa inyong balay hangtod sa buntag, kay musuroy ang Ginoo aron pagpatay sa mga Ehiptohanon, ug inigkakita niya sa dugo diha sa babag ug sa mga haligi sa pultahan. Musaylo laman siya ug dili niya pasudlon ang tiglaglag nga anghel aron sa pagpatay kaninyo. Tumana ninyo kini ingon nga permanenteng sugo alang kaninyo o sa inyong mga anak. Kinahanglan himuon ninyo kining maong seremonyas inigsulod ninyo sa yuta nga ihatag sa Ginoo kanyo sumala sa iyang gisaad. Kung mangutana ang inyong mga anak sa kahulugan ni ining maong seremonyas, na sila nga mao kini ang halad pahinungod sa pagsaylo sa Ginoo, kay gisayloan man niya ang mga balay sa mga Israelita didto sa Ehipto ug ang mga Ehiptohanon ra ang gipamatay niya. Nang luhod ang mga Israelita ug misimba sila sa Ginoo, unya nang lakaw sila ug gituman nila ang gisugo sa Ginoo kang Moises ug kang Aaron. Sa pagkatungang gabi, gipamatay sa Ginoo ang tanang kamagulangang anak nga lalaki didto sa Ehipto, gikan sa anak sa hari nga maoy manununod sa trono ngadto sa anak sa mga binilanggo. Gipatay usab niya ang unang anak sa mga mananap. Niadtong gabi una, nahigmata ang hari ug ang tanan niyang opisyal ug ang tanang Ehiptohanon ug nabati nila ang mga tiyabaw kay walay balay nga wala kamakig anak nga lalaki. Niadto gayong gabi una, gipatawag sa hari si Moises ug si Aaron ug giingnan niya, "Hala, panglakaw na kamo gikan sa akong nasod ug simbaha ang Ginoo sumala sa inyong gihangyo. Dad-a ang inyong mga karnero, mga kanding ug mga baka ug panglakaw kamo. Pag-ampo usab nga panalanginan ako." Gipabiya pagdali sa mga Ehiptohanon ang mga Israelita gikan sa Ehipto. Miingon sila, "Mga matay kaming tanan kung dili kamo mamahawa." Busa, gidala sa katawhan ang ilang minasang baharina nga wala pa'y patubo o gipas-an ang masahan nga giputos nila sa ilang bisti. Gibuhat sa mga Israelita ang giingon ni Moises kanila nga mangayo silag mga alahas nga plata ug bulawan ug mga bisti sa mga Ehiptohanon. Gihimo sa Dios nga mutahod ang mga Ehiptohanon sa mga Israelita, busa gihatag nila ang gipangayo sa mga Israelita. Sa maong paagi, nakuha sa mga Israelita ang mga bahandi sa mga Ehiptohanon. Ang mga Israelita migikan sa Rameses paingon sa Sukot. Mga 600,000 ang mga lalaki, wala ipa ang mga babayi o mga bata. Nagbaktas sila, mikuyog usab kanila ang dakong panon sa nagkalain-laing mga tawo ug daghang mga karnero, mga kanding ug mga baka. Nagluto silag pan nga walay patubo sa minasa nga harina nga dala nila gikan sa Ehipto. Wala kini kabutangig patubo kay giabog man sila sa mga Ehiptohanon ug wala na sila panahon sa pag-andam sa ilang pagkaon. Ang mga
mga Israelita nagpuyo didto sa Ehipto sulod sa 430 katuig. Sa pagkatapos gyud sa 430 katuig, mipahawa sa Ehipto ang katawhan sa Ginoo. Kadto ang gabii nga nagtukaw ang Ginoo aron pagdala kanila gawas sa Ehipto. Busa ang maong gabii gihalad ngadto sa Ginoo ang tanang kaliwatan sa mga Israelita magtukaw gayud sa maong gabii. Ang Ginoo mingon kang Moises ug kang Aaron, mao kini ang mga patakaran sa pagsaulog sa pagsaylo. Dili makakaon niini ang mga langyaw, apan makakaon niini ang tanang ulipon nga pinalit kon siya gituli na. Dili makakaon niini ang dumuduong ug mga sinuhulan nga trabahador. Kanon kini sa sulod sa balay diin kini lutua. Ayaw pagdala niini sa gawas ug ayaw balia ang bisan unsang bukog. Kinahanglan nga sa ulogon kini sa tibok katilingban sa Israel. Kung ang usa ka langyaw nga nagpuyo uban kaninyo, buot mo sa ulog sa pagsaylo painangod sa Ginoo, kinahanglan nga tulion una ninyo ang tanang mga lalaki sa iyang panimalay, ug unya makaapil na siya sa kasaulugan kaisipo naman siya nga usa ka lumad nga Israelita. Apan ang dili tinuli dili gayud makakauni ni. Ang maong patakaran sundon sa lumad nga Israelita ingon man sa mga langyaw nga nagpuyo tipon kaninyo. Gituman sa tanang mga Israelita ang gisugo sa Ginoo kang Moises ug kang Aaron. Niadto gayong adlaw gidala sa Ginoo ang mga Israelita gawas sa Ehipto sumala sa ilang mga hutong.